Kaning ang sakit aho ning gisalig sa Ginoo tanan sa nay bahala dani kay ang Ginoo ra man sinabot sa kinabuhi. Hi guys, masong adlaw na tong tanan. Daday ko karon sa kuan Mandaluyong Botanical Garden. Kami ni Ate Roby, probinsyana og ni Mama Alits. Nagpainit sa pagkudar yan sa magpahangin pud kay ato lagas bay. Sige may luk-luok wala kadlaw, wa may gawas-gawas. Nda, dorang pud sa mangisakan malakaw ra. Maayo man rin kay presko. Dagay kakahujan, kakita ra sa ko green. Kaya nato sa mangisakan kay agi mo malilel puro raman mga atop. Wawan si mga green. Gahapon day guys, katong sang live lagi nga. Yung sakit tagang dughan. Naulian ramang pud. Pagkagabi nawa na. Sayang murag dunlan ko. Nja. Kana jeng kuan sige din nang murag hiwa nagang kasing-kasing nga magtusok. Nga na. Nja. Kaingan kong gahapon no karang nay magpadana ko sa emergency. Kaning sakit man. Nja. Salamat sa Ginoo kay naulian ra pud kanang blue nga building mao na kuan Mandaluyong Medical Center. Aw gahapon ara mang uwanaw das sang adlaw pud bagyo man. Sa karon wala bagyo. Linaw naglangit. Basta na ko ana ni kamatsilis. Nutlibot ako pero maghinera ko, hindi ko magpaspas. Kaya jag mo kuan sa kasing-kasing. Magpaspas sa heartbeat ba? Mga maghinera ko. Lamin sa butangan og kanang nahi Christmas lights. Kanina. Busa na ba ni pine tree siguro ni? Mura sa Christmas tree og forma ba? Hapit na magpasko, angay ni butangan og kanang nahi Christmas lights. Maajo gali gabi kay kanang nay nawa ra pagsakit sang kasing-kasing nga murag itusok. Pasalamat sa Ginoo jud kay kanang sagat pag-arinas Manila nag pa-check up ko sa Philippine Heart Center. Dala sila gipainom nga laing tambaw. Nabentaha agang pamati. Dejud kanang nay pare sa una bitaw nga dito pa ko sa Bohol nga arad dyan na ang natong kaluja parang sige gadyo kong hangat lisad ka sa di ginhawa nja agakong tanas ang naong natumrod naglainon kaya agang mata ito mga nami at ito rin mga panahon na agahay ng dugo na ito warang kastiki kaadyo utong kuan luja ko kaadyo nabentaha ko sa warpirin kaya kanang warpirin kay kuaman na siya blood thinner man na siya. Nja. Ngunang nakakuha nagang dugo, nakadaloy na siguro maadyo. Pero dito ra siguro ko sa Bohol, ako mo arig Manila, basig madelikado agang kahimtang. Kay katong tambaw nang pang inam dito, wa ko mo udyon. Sakad nga nag-inam ko warperin. Nabentaha jud agang pamati. Di na ko sige hangat kanunay. Nja, agang daghan di na pud sige huot. Nja, di na pud ko murag tuok. Kay dito pa ko sa Bohol ang lain na mag-adso. Bisag naglingkod ra ko hangaton man ko. Nja, alisod ko ginhawa. Dari sa Manila, muhangat ra ko og karang nay maglakaw bitag taas. Sa makalimot ko bitaw nga makapaspas kog lakaw. Mauna muhangat ko danan. Nagpasalamat gud ko sa Ginoo nga nakaabot ko dira sa Manila. Nakapacheck up ko sa Philippine Heart Center. Nja. Salamat po ko sa mga tao nga nagmahalin suporta. Salamat kaadyo ninyo. Kaning rheumatic heart disease nga sakit. Kuyaw ning sakita. Delikado ni. Makapatay ni siya og kanang nay pasagdan ra. Pareha to sa kuan classmate nila mayor. Nawahi naman to ang tanan kay gidasi sa ospital. Grabe naman si sa kaadyo.
Anilag ni sakita o pasagdan ni delikado. Kintahay ako, nakaibawan ako nga ako rheumatic heart disease. Nja, di ko magamping, di ko mainom sa tambaw. Naapoy posible nga maintunsis ko. Karon lagi nga nakaibaw ko nga ako rheumatic heart disease. Nagamping kasi ko kados ang lawas, nagamping ko sa mga lihok. Delikado na nang ini mo warfarin lagi magamping jud. Nja. Delikado pud og kanang nay masamad. Samat na og kanang nay agang umabagok. Delikado jud na kaso. Mo nang nagamping lang ko sang lawas. Kay kuan ba za, gusto pa ba kong mabuhi jud. Mo nang amping jud ko. Pasalamat ko sa Ginoo. Kay ninggana na pa daghang kaon karon. Karang nay mubati na kong kuan ba, ketas. Kapang dito pagka ko sa buhol. Wa jud ko gana na itong mukhaan jud. Bisan paglami agsadan, wa jud. Karang nay inig kaon na naho. Nga pilara kahungit nga na ansa. Magdigwa na ko nga na. Kay sa buhol pa ko arniwangam sa nahalatun sa agang mata ng laom murag na item agang dani. Lahi jagang naong ra katong dito pa ko sa buhol kay aradyo ko datong kaluzahon. Nja, karon ngayon ako sa Manila. Nakapacheck up na ako sa Philippine Heart Center. Kuan, nabintaha na. Kay, kuan ako sige hangat. Nja, di na po magsigihot agang daghan. Di na. Sa buhol pa kasi magdaghuot. Nja, arat saan ka, kuan ang ginawa, lisod. Pero bisag na bintahan agang pamati, murag na okay na ko, anak ko kaadyo hangat. Operahan man jud gihapon. Abrihan man gihapon ang kasing-kasing. Kay ag bulb kay kuan naman guba naman ang bulb ba sa kasing-kasing. Nja, ag mga doktor wa man sila ikahatag nga tambaw para maka adyo sa bulb nga mabalik bitas normal nga nang di na siya mugahi. Man surgery ra naman jud kuno pamaagi. Pero naano sila gihatag nga tambaw kuan ra na siya taranay pang control nga di mo paspas agang heartbeat kay agang heartbeat ug mo paspas kaadto delikado naman po kudana. Mao nang gitagaan kog tambaw para sa heartbeat mga di siya mo paspas pang control. Kuya lagi ning kasing-kasing ug imo ra nga pasagdan kay basin og ma-complicated. Nagamping jud ko karon. Jagang tubig pud na limit. Ang imnon kada adlaw. Kinahanglan nagang mahurot. Kuan ra 1.5 liter maura na. Kay sobraan ra pud. Delikado man og karang nay mautos baga. Mo nang agbaga tubigan. Ja kuan pud kanang nay malumos sa kasing-kasing. Mo nang limit jud. Makasurvive bra lagi ko dani siguro ikuan ako sa Ginoo gi-challenge kita di mo tatagaan og garang nay pagsuway lagi sa Ginoo di po nato kayanon. Mao nang nakahibaw jud ko nga kanang nahitabo na karon ano ni pagsuway ra ni madali unta ako garang nay kaoperahan sa Philippine Heart Center ba kay arong iniguli nas buhol, human nag-opera. Diya okay na ko. Kaya rong di na ako magbalik-balik para rin sa Manila. Agkuhan naman sila na magbuot taga Philippine Heart Center. O ganun sa ako nila i-schedule. Pero ningan tong doktor nga, og human ako nukos ang mga requirements, katong mga clearance nga na. Og human ako no, kompleto na. Basin ko no og karang nay. Kung ibutang sa slots nga bakante. Kaya naman ko na iuban nga operahan na karong adlaw unsa wa pa sila nahuman sa ilang mga requirements nga na unsa ug ako kuno kompleto na basin kuno ako dito ibutang nga na unsa katong pag seminar namo na live putos ma'am nga Philippine Heart Center na aday pud sila mission nga
katong among mga ngan dato nga nagseminar ug gasa kuno tong mabunutan mao ko ni apil sa misyon. Unsa una nagampo lang pud ko nga katong angan dadto kay diha man may gipang pilapan lagi pag seminar basin daig mabunutan to unsa maapil ko sa misyon libre na kuno ko tanan dana ug operahan ko ana ko dibayad unsa maajo lang naging taog ka nang nay mabunutan agangan sortian ba kaluyan ko sa Ginoo inim ni ka 30 mahibawan inig balik na sa ospital tabangan lang po kuno jug ampo guys nga maajo ang taog karang may madali ni nga kay kuan nagis Philippine Heart Center di basta-basta ang daghana ka adyo operahanan laliman mo nga againgon sa doktor good nga operahanan dito 1,000 kapin 1,300 man siguro to unsa ugasa ko na mabutang dapit mo nang halag gyampo sa Ginoo nga maajo ang tagkuan ba madali malawir lagi Ginoo basin dayo og kanang nay madali ko di gani pod ako'y mabunot atos nay mission sa Philippine Heart Center nga mag-opera og libre basin dayangan ato mabunot tawagan ra man kuno og sa tong nabunot basin dayangan og mabunutan nga ako'y maoperahan atos libre ang mga doktor kuno datong mag-opera kuan mga hapon Ginoo ra man siya magbuot sa tanan mo nang mag-ampo ra mga jud basta mo ano to guys kaning ang sakit aho ning gisalig sa Ginoo tanan siya na bahala dani kay ang Ginoo ra man siya nagbuot sa kinabuhi basta ako karon bisag na ako sakit na ako gipang bati-bati sa lawas nag-enjoy gabo ko sa kinabuhi wala nang ubon damo ingon nga dauri bisag na sakit sige kapag gani ngana ngana ang ramang ko sige ramang kuno ko lingaw kuno gihapon bisag na sakit okay ramang gud na kay porket kay naatay sakit sige na rin tagdekleog na ng suok di na dyan maglingaw di na dyan mo katawa sige na dyan murag-murag kanang murag na dyan kag nahog na dyan mong kalibutan murag ako bahala na mo kanang na idyo kong i-judge diya nga bisag na ako sakit kasaya maglingaw-lingaw mga dyan ko parang naharapod ni kita og natin mga sakit nga natagi pang bati okay raman ko maglingaw-lingaw kay wala kita kahibaw og kanang nay kanos ata kuhaon na ning kalibutan na kay Ginoo ra may nagbuot dana mo nang samtang buhi pa ta napatay ginhawa mag-enjoy ra gud gihapon wat unsa magampo ngana mo na ako bisag na ko sakit ko mo pud na kaadyo gidibdib ning sakita aw kadtong uban pud diha nga nay mga sakit nang ipangbati pareha na he adto mo kakuan kag enjoy ra gapon mo sa kinabuhi kay nay Ginoo adto mo na tas Ginoo kanang atang mga baltian adto ra ta libot-libot ako balik guys lumilipas ang panahon kabiyak ng ating gumika ang mga puno't halaman bakit kailangang lumisan panapanahon ng pagkakataon may babalik bang kahapon tatandaan mo pa ba tayong dalawa ay unang magkita panahon ng kamusmusan sa piling ng mga bulaklak at halaman dabuak ning saliat pagkukanta-kanta guys maadal naman pa kuwas gibati magpaluwag sa daghan di ba kakawawa dito liman basta imo lang mga tarangan ano ko lang pag tarangan tiktok raman na bahala ko sila mo tanaw ang agmuta raw na mauwaw aba di gali ganiha di sa dari sipan
Bahala sila, magiging Oh, karang nga kayo mo kanang hilabot. Imo naman ang kalingawan. lagi. Wala ko na sila. Magsipat ang baji. Sa. Dak kong bate ate ali oh. Ito sa. Oh, betul tahu. Maaso na kadzag panahon. Lamdag ng langit. Gahapon sa isang adlaw, grabe dyan, sige uwan, sige benog. Sa gahapon, lipak pa ka suga, harang tuba lagi na karamining buto. Naog langit nito guys. Lamdag likado. Maayos na ang lagay ng panahon. Sa Tagalog pa. Nanda, orto guys. Sa mga naisakit po diha, ito na itong vlog. Bubatir ta. Kay, adyohon na kita sa Ginoo. Nay Ginoo na ta, adyohon na ta. Bubatir ka hapon ta. Lingon-lingon ra hapon. Salamat sa iyong tanan. Salamat sa iyong suporta. Salamat po sa Ginoo. Nanda. Pamping mo tanan, ug asa mo karon gitang sa Ginoo. I love you na iyong tanan. Bye-bye.